Hesu Kristo. Si Jesus dunay tawhanong kinaiya, og isip usa ka tao siya maluoy. Marcos Kapitulo 6, Versiklo 34 Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya kinindakong sa katawhan Og naluoy siya pag ayo kanila. sama man sila sa mga karniro nga walay magbalantay Og gitudluan niya sila og dagha mga butang dini ato maseran nga sesus si isip usa ka siya naluoy sa katawhan Lahit nga tawhanong kinaiya siya gigutom Marcos kapitulo 11 bersikulo 12 sa sunod adlaw samtang namalik sa lagikan sa si Bitanya gigutom sesus. Si Jesus og kini ang pagkagutom bunga kana sa iyang pagkatawhanon siya usab masuko Marcos kapitulo 3 versikulo 5 Tungod diini naglagot si Jesus samtang nagtanaw kanila apa na usab siya tungod sa si ilang pagkasayop og pagagahi og ulo Dini ato nasayran nga si Jesus na isip usa ka tawo Isip usa ka tawo siya usab mahigugma Marcos kapitulo 6 versikulo 21 Mahigugmaon si Jesus nga mituto kaniya og namulong. Usara kabutang ang angayan mong buhaton, lakat og ibaligya ang tanan mong katigyunan, og ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Og maangkon mo ang bahandi sa langit, unya balik nga og sunod kanako. Unsa ako. giingod din sa tungkibasa, gibasa, mahigugmaon si Jesus nga mituto kaniya og namulong. Isip usa ka tao, si Jesus mahigugma. Munang maingon kita nga si Jesus tinuod nga tao og siya usab tinuod nga Dios. Unsa may kahulugan sa pangalang Jesus? Ang pangalang Jesus, ang root word ini sa Grigo, Isus, nga ang kalugan si Yahweh ang manluluwas. Sa Hebrew, ang Jesus, Yesuwa, nga nagpasabot si Yahweh ang manluluwas. Ang aramay sa pangalang Yesus, Yeshua o siyawi ang manuluwas. Ang lit form of Hebrew, mao ang Yehoshua, nga ang kalugan siyawi ang manuluwas. Diak sa Matthew Kapitulo 1, Versikulo 21, gingon, Mga anak lalaki o ganli siya Jesus, kay luwasun niya ang iyang katauhan sa ilang mga sala. Gingalan sa Jesus, kay luwas niya ang iyang katauhan sa ilang mga sala busa ang pangalan Hesus nagkalugan nga manluluwas sa so wala pa na tao ang atong Ginoo ana ana siya maka gitawag og pre-existence sa atong Ginoo atong basahon ang Filipos kapitulo 2 bersikulo 5 hangtod 8 ang ayan bato na ninyo ang una nga ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios, binaagi sa kusog. Kung dili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan o gisulob niya ang kinaiya sa usa ka siya sama kanato og nakita sa ingon nga tao. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon ang iyang kamatayan sa krus. Unsa giingon dinhi? Diha niya kanunay ang kinaiya sa Dios. Apan wala siya maguna-una sa tupong sa Dios. So, diha na kaniya ang kinaiya sa Dios ug ang Dios walay sinugdanan o walay katapusan. Muna nga sa so wala pa si Kristo na tao, ana-ana siya. Juan kapitulo 1 bersiklo 1 og bersiklo 14. Sa so, wala pa nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios og ang pulong Dios. Sukad so, sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan og wala bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Kikan kaniya ang kinabuhi og ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao dini ato nasayran giingon sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong liya na. Og ang pulong uban sa si Diyos, og ang pulong Diyos, og ang pulong nagpakatao, og mi puyo uban ka nato. So kining pulong mga kaigsunan, mao ang atong ginoo. Sa wala pa dahil siya na tao, siya. Siya ang pulong, og ang pulong Diyos, o ang pulong nagpakatao. Mo nga mayong kita nga si Sus adunay Diyos nun nga kinaiya o tawahanon nga kinaiya. O sa wala pa siya nagpakatao, anaan na siya daan. Kulusa Kapitulo 1, bersiklo 17 Diha sa wala pa buhata ang tanang butang o diha kaniya ang tanang na himutang sa ilang hustong dapit. Unsa sa iging nasya diha na sa wala pa buhata ang tanang butang kay nga naman, kay siya Diyos. O ang Diyos walay sinugdanan og walay katapusan. Muna nga sa wala pa na tao, ang atong ginoo, ana-ana. Juan Kapitulo 8, versiklo 58, si Bag, Sultihan ko kamu, wala pagani mataw si Abraham, ako mauna. Mga kaigsunan, si Abraham, usa ka personalidad diha sa Karaang Testamento apan giingundini dinhi wala pagani mataw si Abraham ang atong Ginoo ana ana kay siya Dios mao ang pulong og ang pulong uban sa si Jos og ang pulong Dios sa topa ang atong Ginoo usa ka Dios Juan kapitulo 3 bersikulo 3 Ula pa ay nakasaka sa langit, gawas niya na at tungnanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ong sa iging din Ulap pay nakasakas langit gawas ni adtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. ug kanang anak sa tao, mao ang atong Ginoong Kristo nanaog siya gikan sa langit sa so wala pa siya magpaka tawo ana siya kay siya ang pulong ug ang pulong Dios og siya Dios og kining atong Ginoo isip usa ka Dios siya adunay gahom sa pagpasaylo og sila. Marcos Kapitulo 2, Versiklo 6, Hangtod 11 May pipila ka magtutudlo sa blaod nga naglingkod dito o nakaingon silang kawalingon. Nganong nangahas man siya, pagpasipala sa Diyos. Walay tao nga makapasailog sila. Kung dili Diyos lamang, apanasabot dahi na Yesus ang ilang gihuna-una. Busa miingon siya kanila. Nganong nung naghuna -huna man kamu sa ingon, hain may masayon ang pag-ingon bangadto sa paralatiko ang imong mga sala gipasaylo na o ang pag-ingon bangon dad a ang imong higdaan og lakaw karon ipailako kaninyo nga anak sa tao adunay gahom dinhi sa ita, sa pagpasaylo og busa mingon siya sa paralatiko bangon dad a ang imong higdaan og pauli sa inyo atong nasayran nga si Jesus nakapasaylo og sala Og walay tao nga makapasaylog sala. Diyos lamang ang makapasaylog sala. O sa pagpasaylo ni Jesus, sa sala sa paralatiko, nagpadayag nga siya usa ka Diyos. Lucas Kapitulo 5, Versiklo 20-21 Pagkakita ni Jesus sa kadaku silang pagsalig kaniya, mingon siya sa tao, Higala, gipasaylo na ang imong mga sala unya nagkanayon sa ilang kagalingon ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga paresyo kin sa bakining tawhana nga nagpasipala sa Dios walay tao nga og mga sala kung dili ang Dios lamang atong naseran nga ang mga paresyo nagbagot-bot kang Hesus kay siya sa mga sala o para sa mga Hudyo Dios lamang ang makapasaylo og sala sa pagpasaylo ni Hesus sa sala nagpadayag lamang nga siya usa ka Matthew kapitulo 9 bersikulo 2 og may usa ka paralitiko nga naghigda sa duyan nga gihatod sa pipila ka tawo ngadto kaniya. Nakita ni ang kadaku silang pagsali kaniya og mingon siya sa paralitiko, anak ayaw ka hadlok kay gipasayl ko na ang imo mga sala. Onya mipipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon nagpasipala sa Diyos kining tawhana. Ato na sad na sayran nga ang mga parisyo nagbagutbot nga si Jesus nagpasipala sa Diyos kay siya nagpasaylo sa mga sala o para sa mga Judeo, Ang Diyos lamang mo'y makapasaylo sa sala. Apan sa pagbuhat ni Jesus sa ingon, ang pagpasaylo sa sala nagpadayag lamang nga siya usa ka Diyos. So, Atong nasayran, nga sisus Jesus sa pagpasaylo sa mga sala. Atong naseran nga anaan na siya sa lapabuhata ang tanan. Sa ato pakining atong ginoong Heso Kristo di siya usa sa Juan Kapitulo 5, versiklo 18 Tungod ni ini, misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga hudiyo. Sa pagpatay kaniya, sanglit-dilit lamang nga yung gilapas ang balaod sa adlong igpapahulay, kung dili miingon pagayod siya, nga ang Diyos iyang amahan, og sa ingon ini, gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios Dini nasuko ang mga hudiyo, ang mga parisyo kang Jesus, kay gingon dini, gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Diyos. Og atong nasaran, nga si Jesus, usaka Diyos, kay siya mauman ang pulong, o ang pulong Diyos. O si Jesus mao ang pulong sa ato pa siya Diyos. Kapitulo 10, versiklo 30-33 Ang akong amahan ug ako usara. Unya, ang mga hudiyo, Mipunit nosab na mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus mingon kanila, Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa mahan. Hain man ini ang hinungdan nga inyuman man akong batuon. Ang mga hudiyo mitubag, dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo. Kundi tungod sa imong pagpasipala sa Dios, tao kalamang lamang apan nagpakadiyos ka. Sa tong nasuku ang mga paresyo, nasuku ang mga hudiyo. ug sumala sa ilang gipanulti, giingnan nila sa si Jesus, tao kalamang apan ka ato nasayran na ang atong ginuod ay nagasangyaw nga siya Nan kinsa may atong sundon, si Jesus nga nagasangyaw nga siya Diyos, o ang mga hudiyo, nga para kanila si Jesus tao lamang. Kung wala kita mutuo kang Jesus nga Dios, nan ang atong gisinud mao di ang mga og dili ang atong Ginoong Hesukristo. Hebrew Kapitulo 1, Hangtod 8 Sa hapit na ipadala sa Diyos ang iyang panganayang anak, nganhis sa kalibutan, mingon usab siya, kinahanglan, musimba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios Diyos. kini ang gingon sa Diyos bahin sa iyang mga anghel. Gihimo sa Diyos nga sama sa hangin ang iyang mga anghel og ang iyang mga sulugoon sama sa nagdilaab nga kalayo. Apan bahin sa anak, miingon ang Diyos, ang imong trono o Dios mulung sa kahangturan ug uban sa hostisya maghari ka sa imong gingharian mga kaigsunan sa atong gibasa giingon dinhi kinahanglan musimba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios walay tawo nga atong simbahon kay kung magsimba kitag tao kita makasala og idolatria Apan giingon din hi, kinahanglan mo simba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. So gusto sa Dios na ang mga anghel musimba sa tong ni kristo Nagpadayag lamang nga si usa ka Dios tungod kay sa gisimba sa mga anghel ug mo kana ang kabubuton sa Dios nga mahan nga simbahon ang iyang anak kay siya usa ka Dios. Gani ang Dios nga mahan miilat sa iyang anak nga Dios. Nabatay babasa ato kanang nadungog dili palang dugay. Giingon din hi, apan bahin sa iyang anak, miingon ang Dios, ang imong trono o Dios. Mulung tadahangtod sa kahangturan. Og uban sa ustisa, maghari ka sa imong kingharian. Kung sige miingon ang Diyos, ang imong trono o Diyos. So ang Diyos mismo, ang Diyos ng mahal, miingon siyang anak nga si Jesus, ang imong trono o Dios. So hi atong nasayran nga ang Dios nga mahan mitawag sa iyang anak nga Dios. Nan kinsa may atong sundon? Si Jesus ga nagasangyaw nga siya Dios. og ang Dios nga mahan misangpit kaniya nga Dios. ug ang mga anghil nagasimba kaniya si Jesus nagkapasaylo sa mga sala kinsa may atong sundon ang mga hudiyo o ang mga anghel si Jesus o ang Diyos ngamahan. nga mahal na nagsulti nga si Jesus Diyos kay kung para kanato si Sus tao lamang ang atong gisunod mao ang mga hudiyo og dili ang atong Ginoong Hesukristo dili nato gamiton ang ngala ni Jesus na kita sumusunod ni Kristo apan di ay wala gisunod si Jesus. Gigamit lang kay ang gisunod mao ang mga hudiyo. 1 Kapitulo 10, versikulo 36, Santo 38. Nganong nung miingon man kamu na ako nga gipili sa mahan o gipadala his sa kalibutan, nagpasipala sa Diyos sa akong pagingon nga na ako mao ang anak sa Diyos. Busa ayaw ko mapagtukan ako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amhan. Apan ko nagbuhat ako ni ini mga butanga, tuuhin ninyo ang ako mga buhat bisag dili ka naku, arun mo mutuo ka aron mahibalo ka mo nga amahan ania ka nako ako ana asamhan. Dinhi gipadayag nga ang usa sa mahan o anak. Mingon dinhi ang atong Ginoo nang ang amahan ani ako og ako ana asamhan lahi nga teksto 1 kapitulo 5 bersikulo 20 Nasaid usab kita nga anhi ang anak sa Dios og mihatag kanato og salabutan aron makaila kita sa matuod nga Dios ang atong kinabuhi ana sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Kristo siya ang matuod nga Dios og ang kinabuhi nga walay katapusan unsay gingon dinhi ang atong kinabuhi ana sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Kristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. So dinhi atong naseran nga si Juan nga may nagsulat sa unang sulat ni San Juan. Si San Juan nagpadayag nga si Jesus usa ka Dios. Juan kapitulo 20 bersikulo 28 Si Tomas mingon kaniya Gino'o ko og Diyos ko. Nining bahin na makigsunan ang atong Ginoo nagpakita ngadto sa si mga apostolis Apanula wala si Tomas. Og pag-abot ni Tomas giingnan siya sa iyang mga kaubanang mga apostolis nga si Jesus banha og nagpakita kanila. Og si Tomas mingon, dili ko motuo hangtod nga dili nako mahikap ang mga samad sa iyang kamot hangtod nga dili niya mahikap ang mga samad. Mao kadto nga sa pagkasunod Domingo, nagpakita ang atong Ginoo og nimbahina ana si Tomas og giingnan neso si Tomas, Tomas dili hikap ang akong mga samad. Og si Tomas mingong kaniya, Ginoo ko og oh Dios ko. Dini si Tomas mipadayag padayag sa pagtuo kang Yesus, nga si Yesus iyang ginoo o iyang Dios. Mateo chapter 28 verse 17 og sa ilang pagkakita kaniya gisimba nila siya bisan tod may pipila kanila nga nagduha-duha unsa gyud dinhi og silang pagkakita kaniya gisimba nila siya kanang pulong nga simba nagpadayag silang pagtuo kang Hesus nga siya usa ka Dios Matthew chapter 4 verse 17 Si Jesus mitubag ang kasulatan nag-ingon, Ayaw tintala ang ginoo nga imong Diyos. Atong nasairan makikisunan nga ang atong ginoo gitintal ni Satanas. Tinsa gitintal ang atong ginoo. og maka nga ang atong ginoo misulti, Ayaw tintala ang ginoo nga imong Diyos. So nagsulti din hi ang atong ginoo nga sa Diyos. Si Jesus nagsulti, Ngadto sa yawa, ayaw tintala ang ginoo nga imong Diyos kinsa gitintal ang Ginoo si Jesus. So nagpadayag lamang. So din hinagpadayag si Jesus nga siya usa ka Dios. Lucas kapitulo 4 bersikulo 2 si ang kusalatan nag ingon ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Roma kapitulo 9 bersikulo 5 kaliwat sila sa mga patriarka o sa ilang kaliwatan na tao si Kristo ang Diyos nga labaw sa tanan, daigon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Ong sige undi og sa ilang kaliwatan na si Kristo. Ang Diyos nga labaw sa tanan, daigon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Dinhi gipadayag nga si usa ka Dios. Filipos kapitulo 2 Versiklo 5 hangtod 8 gingon, batonan batona ninyo ang huna-huna nga gibatuna ni Kristo Yesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog kung dili sa iyang kagalingong kabubuton iya kining gibiyaan og gisulob niya ang kinaiya sa usa ka siya sama kanato og nakita sa ingon nga tawo nagpabusya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon ang iyang kamatayon sa krus. Atong nasayran nga kinidi ay si Jesus at Diyos. din hi, diha niya kanunay ang kina iya sa Diyos. Unang miyong kita nga, si Jesus usa ka Diyos. Tito, Kapitulo 2, versikulo 3, si, samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, Inigpadayag na sa himaya sa atong ginoong Diyos og manluluwas nga si Sokresto. Kung saiging hi, sa atong ginoong Diyos og manluluwas nga si Sokresto. So, gipadayag so, nga si ka Diyos. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 1, Versikulo 1, Gika ni Simon Pedro, Sulugoon og Apostol ni Sokresto, Alang kanila nga pinaagi sa kamatarong sa atong Diyos og manuluwas nga si Kristo, ihatagag pagtuo nga sama kabililhon sa among pagtuo. Unsa gingon din hi, sa atong Diyos og manuluwas nga si Kristo. So nagpadayag nga si Sus usa ka Dios. O kini si na nga usa ka Dios, bisan kung siya nagpakatao Apan wala sa saban, Kana sumala sa Hebrew Kapitulo 13 si Beresklo 8 Si Isu Kristo Maugi hapon Karun Og sa walay katapusan Siya usakadius sa Nga Og sa iyang pagpakatao Wala na Ang iyang pagkadyus Munang ingundi Sa Hebrew Kapitulo 13 si Beresklo 8 Si Isu Kristo Maugi hapon Karun Og sa walay katapusan og ang atong ginong Heso Kristo sakop siya sa Santisima Trinidad. Unsa kanang Santisima Trinidad? Pagtulunan ka na sa simbahan nga adunay tuluka ka personas sa saka Dios. Kinsa ang tuluka ka personas? Ang amahan, anak ug ang Espiritu Santo. Ang amahan, Dios, ang anak, Dios, ang Espiritu Santo, Dios. Pero adun lamay usaka ka Mugamit kita karon og analogy. tan nato ang tubig. Ang composition sa tubig H2O. Duha ka hydrogen og usa ka oxygen. Mao kini ang composition sa tubig o formula sa tubig. h 2 Basta H2O gani tubig na. Og kini tubig adunay tulo ka porma solid liquid o gas kon mawala ang usa dili kini tubig sama ini ang trinidad Aduna tulo ka personas so sa usa ang solid nga mao ang ice kung atong susihon ang ice it's to sa tapat tubig nya ang ice nga natunaw atong susihon katong natunaw it's to ang iyang komposisyon busa tubig gihapon. O katong ice nga natunaw na liquefy at o gamiton sa pagdungag sa atong pagluto o sa pag abli nato sa taklog. Adunay mo alis nga nga gas o kung ato ka ng susihon ang gas adunay composition nga itsto sa ato ba tubig gihapon. Ang usa ka tubig adunay tulo ka forma solid, liquid o gas ang solid tubig, ang liquid tubig, ang gas tubig, pero dili kita migong na adunay tulo ka tubig, kundi usa ka tubig, nga adunay tulo ka purma, solid, liquid, o gas. Sama gihapon na ang ang tulo ka personas sa Santisima Trinidad. Adunay usa ka Diyos, apan adunay tulo ka personas, amahan anak o Espiritu Santo. Ang amahan Diyos, ang anak Diyos, ang Espiritu Santo, Diyos. Pero dili kita maingon nga adunay tulo ka, Diyos. Kunli, usa ka, Diyos, adunay tulo ka, personas. Ikanohang Korinto, Kapitulo 13, Versiklo 13. Maguban unta kaninyong tanan, ang grasya sa ginong Hiso Kristo, ang gugma sa Diyos, o ang pakigambit sa Espiritu Santo. Dini sa mga teksto, Ana dinhi ang paghisgot sa tulo ka personas. Gingon ang Ginoong Hiso Kristo, siya ang Dios nga anak, ang gugma sa Dios, ang Dios nga mahan, og ang pakigambit sa Espiritu Santo, ang God the Spirit. So sa mga teksto, ana dinhi ang paghisgot sa tulo ka personas. Diya sa pagmugna sa tanang butang ning kalibutan, da sa Hinesis Kapitulo 1, Versikulo 1 hang tudus gingon. Sa pagsugod sa Diyos sa pagbuhat sa kalibutan o sa tanam nga butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hitsura og walay sulod. Ang kadagatan, gitabunan sa kangit-ngit ang Espiritu sa Diyos naglihok ibabaw sa katubigan. Unsay sige ang Espiritu sa Diyos naglihok ibabaw sa katubigan. So, na ang presensya sa Espiritu Santo. Diya sa Juan Kapitulo 1, Bersiklo 1 hangtod 5, Bersiklo 10 hangtod 14, giingon. Sa so, wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha ang pulong uban sa Diyos, o ang pulong Diyos. So, kad sa sinugdan, ang pulong uban sa Diyos, pinaagi kaniya, gibuhat sa Diyos ang tanan, Og wala bisan usasa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya gikan kaniya ang kinabuhi Og ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. ang kahayag nagadanag diha sa kangitngit Og wala makabuntog nini ang kangitngit ang pulong din hina sa kalibutan pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan apan ang kalibutan wala mo ila kaniya Mianhi siya sa iyang kagalingong katauhan, Apan wala sila mudawat kaniya Hinuon may midawat og miila kaniya Busa sila gihatagan niya sa katungod Nga mahimong mga anak sa Diyos Wala sila mahimong mga anak sa Diyos Sa paagi nga tawhanon Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan Kaya ang Diyos mismo mao ang ilang amahan Ang pulong na himong tao O mipuyo uban kanato nakita namo ang yang himaya nga puno sa grasya og sa kamaturan kini ang himaya nga yang nadawat ingon nga bugtong anak sa Dini dinhi sa monteksto atong nasaran nga ang pulong diha na nga ang pulong uban sa Dios og ang pulong Dios og ulay butang kalibutan, na kalibutan nga gimugda nga dili pinaagi kaniya busa ang pulong diay magbubuhat sa tanambutang nining kalibutan. So, ana din hi ang pulong o kining pulong nagpakatao o kana siya mao ang atong ginong Yeso Sa pagmugna di ay sa tanambutan nining kalibutan, ana ang pulong nga mao si Yesus, ana ang Diyos nga mahan, o kana usab ang Espiritu sa Diyos na naglihok ibabaw sa katubigan. So, mala sa Henesis So ang tulu ka personas dia sa pagmugna sa tarambutan ng kalibutan ana. Dia sa Matthew kapitulo 3 bersikulo 11 sa pagkahuman kayud og bunyag kang Hesus, mihaw asya sa tubig, unya naabli ang langit og nakita niya ang espiritu sa Dios nga mikun sa daw salampati og mitugdun kaniya, og unya may tingog gikan sa langit nga nagingon, "Kini mao ang pinangga kong anak." nga nakalipay kanako pag-ayo. Ang atong teksto nga gibasa mahitod kini sa pagbunyag kang Hesus o sa pagbunyag anaa ang tulo ka personas kinsa ang tulo ka personas si Hesus nga mao ang anak nga gibunyagan unya adunay tingog nga maon tingog sa mahan og naabli ang langit og nakita niya ang espiritu sa Dios nga mikunsa daw sa lampati So, ang tulo ka personas sa panahon sa pagbunyag sa itong ginong Heso Kristo, anaa. Sa Matthew Kapitulo 28, sa versiklo 19, giingon, Busa panlakaw kamungad to katauhan sa tanang katawahan sa tiwa kalibutan, og himo sila nga akong mga tinunan, og bunyagi sila sa ngalan sa mahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo. Dini atong nasayran nga ultimo Jesus may recognize sa tulo ka persunas, Ang amahan, anak o ang Espiritu Santo. Diha sa Hinesis, Kapitulo 1, Versiklo 26, Giingon, Unya miingon o ang Diyos, Buhato nato ang tao sama sa tong dagway. Siya ang magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, og sa tanang ihalas nga mananap. Unsa giundin hi? Unya o ang Dios. O lamang ang Diyos. Apan nganuman nga kung usalang ka-persona ang Diyos, nganuman naman nga misulti siya buhaton nato ang tao sama sa masatong dagway. Ang pronoun na gigamit din hi, nato og atong. Busa, dili di ay usalang ka-persona ang Diyos. Kung dili, naapay mga personas. Atong basahon ang Hinesis Kapitulo 11 5 hangtod City Gingon unya na naog ang ginoo aron pagtan-aw sa siyudad og sa turi nga gitukod nila og miingon ang ginoo karon usa na sila kakatauhan og usara ang ilang pinulungan og sinugdanan lamang kini sa ilang pagabuhaton dili madugay makahimo na sila sa tanan nga gusto nilang pagabuhaton busa mga naog kita og libugunta ang ilang pinulungan aron dili sila magkasinabtanay unsa gyud dinhi kung usalang ka persona ang Dios nganuman man nga, nga misulti siya busa mga naog kita og ang ilang pinulungan sa to pa dili lang kay usaka ka persona para sa tuwa adunay tulo ka personas kana gisgutan sa atong Ginoong Kristo sa iyang pag-ingon diha sa Matthew kapitulo 28 bersikulo 19 busa panlakaw kamo ngadto sa tarang katawhan sa tibok kalibutan og himo sila nga akong mga tinunan, an og bunyagi sila sa ngalan samahan, og sa anak og sa espiritu santo adunay mga tawo nga nagasupak sa pagka Dios ni Hesus og adunay mga teksto nga ilang ipangkutlo aron sa pagdasun sa pagsupak sa pagka Dios ni Kristo ilang ginabasa ang unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5 kama'y usa lamang ka Dios ug lamang ang nagiusa sa Dios og sa mga tao, ang tao nga si Kristo so unsa gingon ang tao nga si Kristo Yesus. so pinasikad sa mong teksto mingon tanawa gisugtan dinhi nga si Jesus usa ka tao mga kaigsoonan si Jesus usa ka tao og sa iyang pagkatao siya nagrepresentar sa katawhan, tungod kay siya miambit sa tawhanong kinaiya. Pero ang pagkatawhanon ni Jesus, dili kana na pruiba, nga dili Diyos. O para sa toa, wala kini problema. Kay nga naman, kita may tuo nga si Jesus, tinuod nga tao. Busa ang teksto, para sa toa, wala'y problema. Gani ka na nagaduso sa itong pagtuo nga si Jesus o sa katinuod nga tao. Lahi nga teksto, Buhat Kapitulo 2, Versiklo 22. Mga taga-Israel, pamati kamu. Si Jesus nga nasarit nun, usa ka tawo kansang Diyos nung buluhatun, sa matinaw gipadayag kaninyo, pinaagi sa mga milagro, o sa mga katinglahang butang, o nga ilhanan nga gibuhat sa Diyos, pinaagi kaniya. Kamu mismo na niini nini, kay man kini nahitabo. Unsa gingon din hi, Si Jesus nga nasarit nun, usa ka tao, kansang Diyos nung bulhaton sa matinaw, gipadayag ka pinaagi sa mga milagro. So si Jesus di ay, usa ka tao. Mga Sudan, ang Diyos maoy nagdumala sa kasaysayan sa kaluwasan, o ang papel ni Jesus, usa ka instrumento ni ini, sa giduhugan, gimantala o gibayaw mahan. Pero kanang iyang pagkatawhanon, wala man tamulalis niya na. Kay mao kana ang atong pagtuo nga si Jesus, tinuod nga tao. Pero ang iyang pagkatinuod nga tao, dili kana na pruiba nga siya dili Diyos. Sa mga mayung ka nga, ana kay tuong nga kamot. Imo e mapamatudan nga ikaw dunay tuong kamot, kay naamang yun. Pero dili kana na pruiba nga ikaw walay walang kamot ang pagkatawhanon sa tunggino, dili ka na apuri ba na siya dili Diyos. Lahik nga teksto, Ezekiel Kapitulo 28, versikulo Tao ingna ang Pangulo sa tiro nga nagingon, ang ginoong Diyos. Garbuso ka o mingon ako, usa ka Diyos, nga naglingkod ako sa truno sa mga Diyos, taliwala sa kadagatan, apan tao kalamang, bisantod, nagpakaalamon ka daw Diyos. So kini ilang ginakutlo nga si Jesus tao lamang og siya nagpakaalamon nga daw Dios. Makigsunan atong nabantay dinhi. Tinuod nga ang tao dili pidi magpaka Dios. Pero ang Dios pidi magpaka tao. Og mo kana ang atong Ginoong Hesukristo. Buhat Kapitulo 2, Versilo 36, Busa ang tanang mga tao sa Israel, kinahanglan masayod nga kining maong Hesus nga imong gilansang sa krus gihimo sa Dios gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesias Mateo kapitulo 27 bersikulo 46 og sa pagka mituaw ili ili lima sa baktani nga sa ato pa Jusko ko ko nganong gibiyaan mo ako og miingon dayon tanawa kung si Jesus Diyos nga man siya sa Dios nga Diyos ko, Diyos ko nga mo ako sa tupa dili sa Dios mga kaigsunan kining Matthew kapitulo 27 versikulo 46 nga mawang tigstong atong gibasa awit kini sa mga hudiyo kung anaas sila sa tumang kagol o kasakit o gikotlo sa Salmo kapitulo 22 versikulo 1 nga nagkanayon Diyos ko, Diyos ko, nga gibiyaan mo ako, nagpakitabang ako kanimo, apan hangtod karon wala mo ako tabangi. Katulad ng pagsinggit ni Jesus, Diyos ko, Diyos ko, an gibiyaan mo ako. Gikutlo ka na sa Salmo Kapitulo 22, versikulo 1. Nga usa ka ka awit sa mga hudiyo, nga kung sila nasa tumang kasakit, sila nagasangpit ngadto sa Diyos. O Gawas pa, nagtuo kita nga si Jesus usa ka tinuod nga tao. O busa ang nagasampit sa Diyos, mao ang tawhanong kinaiya. Nga siya tao, o sa tumang kasakit. Busa ang nagasampit, mao ang tawhanong kinaiya. Pero lagi, ang iyang pagkatawhanon, dili ka na priba, nga dili siya, nga dili siya Diyos. Ang tao, dili pidi magpaka-Diyos. Pero ang Diyos pili magpakatawad.